Di abi kay tambot ko be kay dauban ba na sa una be. Camping na narabay tag iring di usahay. Narabay tag iring di abi usahay be. Usahay na ah. Tabunan na sa bingko eh. Ha? Hindi ako nila yung mangguna dabi. Ang bata dyan guys, oh. Inay-inay daw. Kay 6 months pa lang na yung opera daw. Paningot na lagi simod be. Nagsimod be. Patanaw simod. Siya. Oh. Mura wag model shampoo. Sama na. Hi guys, magbuntag di jung tanan. Ako na po ni Jijin Burst. Dahil lo ra dito guys. Magigunan diha gamay kay ang tamnan og kanang kuan okra. Ang giandam ba ay namong isidling dito nga kuan okra ang pinangadyo na mo sa igago ni Dunjun diyan na itanom bahalag kuan ra pud kapunuan mga 3-4 pangkuan ra ba pangutan-utan gid man ko das tagija nga ang tamnan ning okay ra man grabe ang singot dagayday niundang nako kay si mama naligo basig na mamalit ba lapok gang kamot. Nandiyan na po ng hapon tiwason. Lami ka Diyos pamati ning panington tagkuan guys. Maadyo. Humok man siya gunahon kay kuan man. Kanang kuan man gabi. Hinlo na. Hanggang malapit sa ibabaw man. Naganggamot rang hugawa. Basig na mamalit ba? Hugas ako. Hugas ako kay basig na mamalit ba? Hugaw-gang kamot. Guys, limpyo na. Dani ang tamnan sa mga kuanragod mga 3 kapunuan limpyo nagtangad ang dadto pa mahuman dyan na pa na natiwasan dyang hapon kanang ginuna dana na tapukon kay mainit ron dyang hapon adabdaban lami ka Diyos pamati paningot kong taman exercise Ngatang panahon karon kay kuan man. Kulimlim kawanan na pud pareha gahapon. Mikloy. Good morning Mikloy. Mikloy, good morning. Oh. Nagantag mabuhat basta dita magsigsilpon. Di kaning silpon mo ni makaangin sa langan. Sige tang pindot-pindot eta kabantay nga. Unto na di ay linga naman tantod nga di ta makabantay nga wala day telayng nabuhat sige tag cellphone usa pa maireg da ng gilingkuran basta magkabot og kuan cellphone yung mga manok oh para nilang ilipaja dito sige panuktok oh man po nangitam nan diya galubati sa una nalangit magustagidya nga tamnan sa o pamampod gamita. Dugay pa siguro na mahalin kay daghan may nang tanaw danaw, may nang kuan, wa man malahos tuningan nga himulo kanang gasolinahan ning atras man. Kamusta namong tanan guys? Hanggang naong pasensya na mo sang itsura nga. Minsan na ni. Nagkamulukat ug gani panudlay, ligo singot. Nabi ka Diyos pamati ning kwanta paning tanta ra gani mga manuka gipangkak ha. Oh. Ang gipangpuungan nagkanang kuan
kanang nay kana nakalimot mong singanda na. Nasan ba ko karon ngara namang gadyo kung ka. Limtanon ka na bang na kanang nay tambal diha nga kuha nang gi sapsapan kay rong narong mo salingsing na pud siya kay guwang nagijahang kuan mga dahon. Ang gipang kuungan kay rong mahinlo. So, so, kulimlim magatang panahon guys, dagum kauwanon ijonjog sigiyan tuan na sila pag man nagbiga mo daring kusina dana ako nga kuri-kuri kaloy sa Ginoo nga ko'y matamnan guys og okra kay mamalit palagi may kananay suwil kanay pangbutang sa kananay kaang tamnan og taong ba o kamatis mo pa mi ka lugar ni Junjun og ato sa Sibunga ato mi Sibunga mamalit og suwil kay ningon tong igsuon ni mama barato ra kuno dito tagot sinta ra kuno sako makalugar ra mi ni Junjun mato ra mi dito mamalit mig suwil bisip lagi Junjun kay sige paningkakay maghugas ako gamot guys kaya rang kahugaw gang kamot sige may mamalit ba da lami ka jugang pamating ipaningot kog maadyo lami judnis pamati ning kuan ba paning tinta wala pa dyan ko ka exercise pero kaninong pagliklihot matagadlaw exercise maninon ko ni pero karon gipaningat jud kog maadyo ron dari sang gibuhat nga nangguna nga nakoy tamnan ha patong ibuwad tong ahang okra nga ladya na kay ang itanom diha kay lami man jud kuno nang itanom sa juta o kaysa ikaang ningon tong igagaw ni Junjun dito si babaw ba gayang okra nga ijang gilibong si juta aron katambok way puwas og kananay kuan pamunga magtanom ko kay si Junjun mukhaan naman siya okra kaya dyan man nag-research nga daghan kunog ka ng kuan benepisyo sa lawas sa kanang okra manong mukhaan na siya kaya ako ramang gajihilig kaon ka na ni mga ingana sila kay Digman hindi karon Junjun mukhaan na Ginoo ko bato ang kuan panahon hey guys na Junjun guys ning kalitog uli kay gijang ligid natanak og lansang. Wala ako gilansang. So, agi mong 13 kilasan ni magibilin. so tubangan dito lahan. Hindi man ang bulkiton ron. Nako reserva diha. Unya na ako bulkito ni kagabi. Nako reserva man. Ay mo sa ngalidan. Oh. Mikloy. Good morning Mikloy. Ay naku buhay. Kwarta na naging bato pa. Minsa? Ning kaon na Mikloy guys. Ijang sudan kay utan. Ikaw Mingkoy, imo ang pagkaon dito imong giurot. Layas naman ka. Mingkoy. Ikaw ha, sige lang kaglayas-layas na nakabarkada na siguro ka, sige lang kaglayas-layas. Ang tibok lang sang jud morning tusok. Tibok na ako tanda ako ito na. Tibok yo, tibig na biro. No, nakuha no, kuno medya man siguro no. Tuyaw, di saan ka nagagi-agi. Mao na. Hindi na magamit ang interior na. Bulkiton. Ay, bulkiton. Pero tinang bulkiton, madugay ko. Naka-reserve pa man. Taasa, oh. Oh. Sus. Oh. Lumid dyan, Jod.
Bago, ngalansang. Bago kayo ngalansang, hindi bot na dito siguro. Hindi nga nung ningabot kasi mo ang ligid. Abi ko, kasi mong gibit-bit, tabi na nagbit-bit kag isa kabulig na saging. Kining naog man ka dito sa kuan tricycle, gabaklay naman ka. Saging Diyos. Saan gikon sa mananyor, sayo hago na nanyor. Putangin na nyo. Kaya salig mo, platibang mo. Kasi nengon. Sila. Kaya kong bili. Sa mana. Sa mana. Tawaan naman ta. Ah, Hindi ka kwarta na akong vulcanizing. Kailan mo kayo vulcanizing. Lagyan ka kung butsos naman, pabulkit ka ako sa balay ra choy. Hindi kung lagyan ka pasakyan mo niya. Balay na Nako ito. Nako yung sirba ako. unsa na nagkag di ka kamauno kadag ba ato kag vulcanizing. Squinta. Squinta na ron. Magpa-bulkit. Dito na. Yan po, dali mo bulkit. Oy, kapoy ba yung tututay tagigit. Gahihan na yung nut boy. Lugi na may tang-tang-tang-tang. Nakumbati gadyo. Oo na, hindi ay. Hindi ka ito ilagtan pa yung mga tricycle dito. Madyo kay na timing pod nga nara dito na tusok. Kapag ka na dyan ko sa eskwelahan, ito na tulad sa eskwelahan, kung na tunok ko. Kala ko eskwelahan. Madyo gani makamao. Hindi pa kamao. Nagkita, mabawasan na po pang bayad sa shop. Winter rin na bayan. Ipay mo na lang muna ipatangtang dito, arong madali. Tagtagpay, ito di hapon good. Gani, arong di na ka makapoy. Hindi mo kapoy. Mo ganing na malit ang gamit para kita na yung trabaho. Mingkoy, nanapagana na Mingkoy, nga nara ba dihag katong palaway nimo mabugnuan na pagkaron. Mingkoy, pole. Sana yan eh. Dali na. Tunaw dyan nimong sipon dihag nilugit-lugit ron. Pasyap na naman akaw. Arong madali 50 ram bitaw. Ha? 50 ra bitaw. Winter ha? Para na ako na skwita, ako na kayong bagay. Para di na ka makapoy, mubalik na kag biyahe. Kaya hapon. Nagbalik ni mabiyahe, wala pasahero, nahurot na nila. Hindi ka nag-adyo-adyo pa. Siyap din mo. Para di na ka makapoy, igo na lang na ni mong balik dito si muhang tricycle ng ligid. Ito wala, kaya para makatun ka. Nang doon na ni Mos Mikloy, oh. Tabangi Mikloy, papa. Mikloy. Ha? Tabangi tang-tang. Mikloy. Marabing kainit na guys, eh. Pero gapon, bisag grabing kainit mo, kalit na si Jagbuwan. Ingani mo ito gahapon. Yamuwan rag kalit.
Mura pag maos mikloy yun. Malantaw-lantaw po. Floyd, tabang ka? Nana, tangtang na. Tangtang nagtinai. Abak video. Napikas. Pikas yun ba? Di na pwede. Kaya napikas naman. Natuyok mo ko dyan eh. Ha? Natuyok. Ah, Kaya nga sa interior eh. Mana guys, patawag na lang natin dito sa motor. Patut sa panig niya. Dapat linis gitu. Tawag na lang dito. Dali naman, basta abang lang. Ang tawag. Patut panig niya. nangaman ra jud. Ano, mabay pa ka kwinta, sasaya ka kwinta eh. Ihatod ni Gian guys, siyang papa. Wa may klase ron kay kuan man, meeting man unja. Kulog na sa chinilas mo. Asa? Asa dani? Kani? O pa nagkalat diri sukad ba? Ha? O pa na nagkalat diri sukad? Wala, di man siya magkalat kay nakatuod naman siya na si Jang CR no, nalagani siya diha nangihiyo. Ginon kon kya na site. Ano natuwa sa natin na. Kaya yung kita gini. Anto na po na nila dito itaw di nagabot. Ang mga tools, si Pangit nagpingit man gustong muuban. Sabi, sarap na. Alin na Mikloy, sod na Mikloy kay ning lakaw na sila. Mikloy. Ikaw Pangit. Oh, sod na. Sod na ba? Dali na, dali na. Sod na kayo, ning lakaw na sila. Si Pangit, gibijaan. Looy. Looy, gibijaan. Nanguli ang malaki mo. Napadaga na. Napadaga na. Sabi na, mo dito nakagbiyahe. Sabi na. Wala. Nakikipaabot? Ano sa man? Shopee? Sabi na, mo dito nakagbiyahe. Buka kayo ko. Na may lami, huwag mo lagi nagdaglami. Boy, ito boy. Hindi tawag lang. May limit mo lagi na. Ano mana? Ling. Potong, balangon. Oh, Nag-upan pag ipangitaan paglami, naita. kasaba. Poto. Dara ni kaklase. Nag-upan pag ipangitaan paglami. Soman.
Guys, masyong adlaw ni jong tanan. Nagilis ko ganang kuan sa nina kay grabe nang paningat ganina. Yan, kung sali ka ganina. Naguna. Nag-iilis og ligid. Karon tagkuan guys, kasaba. Kaon ta. Si mama. Ikaw, pinunuan. Ano mama? Kaya punong. Kuhan. Iyan. Lamig ilang kasabak eh. Gusto mo sayro, wala na nahimo. Bulingit pa ko guys, wala pa ko maligo. Hindi ako maligo. Diyan na ilang sumang. May chocolate. May chocolate na suman.